Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 16 hangtod sa 18. Ug basin og natingala mo nganong gabalik-balik ta niini nga teksto, gumikan kay daghan kaayo og unod kini nga teksto nga dili nato mapasabot sa usa lamang kapag sibya mga kaigsuonan. All right, Romans chapter 1 verses 16 hangtod sa 18 ang giingon diri. Kay dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Una, sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tawo ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga katawhan nga gipugngan ang pagkamatarong gumikan sa ilang pagkadautan. So once again mga kaigsuunan, gusto ko lang nga pahinumduman ang matag-usa sa konteksto niini nga passage. Miingon si Pablo sa bersikulo 16 nga dili kuno niya ikaulaw ang ebanghelyo. Kining bersikulo 16 ug 17 mga kaigsuunan, gidil nato niini ang pinakaimportanteng bahin sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. So nakita nato niining duha ka mga bersikulo nga gibatbat ni Pablo ang pinakatema sa tibuok niyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. And therefore, importante gayud kaayo nga mahimo kining klaro sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Mao gani nga nagdugay ta niining duha ka bersikulo sulod na sa 3 ka semana karon mga kaigsuonan. We've been putting it like this. Sa bersikulo 16, gihatag ni Pablo ang katarungan nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Sa bersikulo 17, gihatag niya ang sumpay sa katarungan nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Apan sa bersikulo 17, iyang gihatag ang tema sa ebanghelyo. That is why verse 17 is very critical. Announcement kini nga bersikulo, pagpadayag kini sa pagkamatarong sa Dios nga iyang gihatag nga libre sa tanang mga mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Kini nga pagkamatarong nga gikan sa Dios, madawat kini sa mga makasasala pinaagi sa pagtuo.
ug kini nga ebanghelyo atong nakatuna ni adtong miaging semana nga dili kini bag-o nga ebanghelyo, gipadayag na kini sa daang tugon. Gikutlo ni Pablo ang Habakkuk chapter 2 verse 4. Ang giingon diri, the just shall live by faith. Apan ang mas nindot nga translation mga kaigsuonan, the just by faith shall live, or the righteous by faith shall live. Ang gipakamatarong pinaagi sa pagtuo mabuhi, o ang gipakamatarong pinaagi sa pagtuo mabuhi. This is the great proclamation of the gospel. Ug mao kini ang tema sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Ang Dios sa iyang dili masukod nga kaluoy adunay pamaagi sa pagluwas sa mga makasasala. Ug mao kini ang pagsulob sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang nagtuo kaniya. This is indeed a wonderful and blessed good news mga kaigsuonan. Ug niini nga rason si Pablo wala niya gikaulaw ang ebanghelyo. Andam siya sa pagwali sa ebanghelyo sa nagkalain-laing dapit. Naugihisgutan niini nga passage ang pagtuo. Unsa man ang pagtuo mga kaigsuonan? Ang mga tawo moingon nga tanan man dunay pagtuo. No. Kinahanglang masabta nato kung unsa gayod ang pagtuo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan. Kay ngano man, si Satanas gatuo biapod sa Ginoo pero dili siya luwas. Ang giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19, nagtuo ka nga usaray Dios, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. So you see, magtutuo dayo usab si Satanas ug ang mga demonyo pero dili sila luwas. So tinuod nga ang tanang mga tawo dunay pagtuo pero dili tanang matang sa pagtuo mudangat ngadto sa kaluwasan. Mao nga importante gayud kaayo mga kaigsuonan nga masabta nato unsa ba gayud kining saving faith, kining pagtuo nga nagdangat sa kaluwasan or pagtuo nga naghatag og kaluwasan. Well, ang pagtuo dili kana siya opposite sa buhat. Adunay mga grupo nga nag-ingon nga ang pagtuo opposite sa buhat. No. Ang opposite sa buhat mga kaigsuonan kining pagkamatarong nga gihatag sa Dios sa tanang mga nagtuo kang Kristo. Dili kita ipakamatarong atubangan sa Dios pinaagi sa atong buhat. Ang atong buhat hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios. Ang pagkamatarong nato atubangan sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo. Pero kana nga pagtuo adunay bunga mga kaigsuonan, bunga sa maayong buhat. Ang tanglad kung imong pug-on, mga limyon gayod ang iyang kahumot, pero ang kugon nga sagbot mga kaigsuonan, bisan pag unsaon nimo kana og puga sa imong kamot, dili gayud mga limyon ang baho kay dili man siya tanglad. Sa susamang paagi, ang tinuod nga pagtuo mga limyon gayod. Ug unsa ang alimyon sa tinuod nga pagtuo? Maayong buhat. Ang tinuod nga pagtuo adunay bunga nga maayong buhat. Ang pagtuo usab mga kaigsuonan, dili na siya opposite sa balaod. Adunay mga grupo nga nag-ingon nga ang opposite kuno sa balaod mao ang pagtuo. No. Kung kita giluwas sa Ginoo pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, natuman nato actually ang balaod. Gumikan kay ang requirements sa balaod aron kita maluwas, kinahanglang sundo nato ang balaod 100%. Dili kita makasunod, gumikan kay makasasala kita. Ikaduhang requirement sa balaod sa Dios, kinahanglang mabayra nato ang tanan natong mga kasalanan. Wala kita ikabayad. Si Kristo ang nagbayad didto sa krus sa Kalbaryo. Iya pong gituman ang balaod sa Dios 100%. So kung nagtuo ta kang Kristo, natuman dai nato ang requirement sa balaod. Naluwas kita pinaagi sa pagtuo kang Kristo, gumikan kay si Kristo mao ang nagtuman sa gi-require sa balaod,
alang kanato kay dili nato kini mabuhat mga kaigsuonan. So ang pagtuo dili kana siya opposite sa balaod. Ang pagtuo kang Kristo mao kana ang katumanan sa balaod. So dunay danger kung dili nato masabtan kining mga butanga mga kaigsuonan because it will lead us to believism. Adunay mga grupo nga believism, intellectual faith lamang. Wala na'y pagpakabana sa balaod sa atong Dios. Ang giingon ni Pablo sa Roma Kapitulo 3, versikulo 31, ang giingon diri, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. O, nakita ninyo kadto mga kaigsuonan? Wala kuno nato gisalikway ang balaod tungod sa pagtuo. Gilig-on hinuon nato ang balaod. Tungod kay, kung nagtuo ug nagsalig kita kang Hesukristo, natuman ni Kristo ang balaod alang kanato. Ug mao kana ang nagdangat sa atong kaluwasan. So unsa ang pagtuo mga kaigsuonan? Kinahanglang masabtan nato kining very big term. Daghan kaayong idea mahitungod sa pagtuo. Ang pagtuo dili lang knowledge sa atong utok. It includes knowledge, it includes kahibalo, pero dili lang kana mao ang elemento sa pagtuo. Unsa man gyud kining pagtuo mga kaigsuonan? Adunay tulo ka elemento ang tinuod nga pagtuo. First, there is an element of belief. Hebrews chapter 11 verse 6. Ang giingon diri sa Hebrews 11:6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. So, gi-emphasize ni ining Hebrews chapter 11 verse 6, kining belief, kining nagtuo kita nga adunay Dios. Ang kamatuoran misulod sa atong utok ug ang kahibalo nga misulod sa atong utok, importante gayud kaayo kini mga kaigsuonan. Kinahanglang nasabtan nato kung unsa ang atong gituuhan. In other words, you do believe them and accept them with your mind. Pero dili ra na mao ang elemento sa pagtuo. Aduna pay ikaduhang elemento ang tinuod nga pagtuo. Ang ikaduhang elemento mao kini. Ang pagtuo, kumbinsido ka sa imong utok ug sa imong kasing-kasing nga tinuod gayod ang mensahe mahitungod sa Dios. So dili lang hangtod sa utok lang ang atong gituuhan, kundili tibuok kasing-kasing gayod nga atong gibarugan ang kamatuuran nga atong nadunggan. Ang giingon sa Hebrews chapter 11 verse 13, nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios, apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini ug gikahinangup nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. So you see, ang kahibalo nga ilang nadawat, wala lang nagpabilin sa utok. Wala nila madawat ang saad, nangamatay na lang sila, pero sa ilang kasing-kasing gikahinangup nila ang saad mahitungod sa manluluwas nga moabot. Wala nila maabti si Jesus Christ, kining mga nahisgutan diri sa Hebrews chapter 11. Pero bisag wala nila maangkon ang gisaad nga Mesiyas nga manluluwas. Pero nakita nila kini pinaagi sa pagtuo, gikahinangup nila. So you see, there was a promise given by God ug nakasulod kini nga saad sa ilang utok, apan ila kining gigakos sa ilang dughan. Ang ilang kasing-kasing, ang ilang emosyon involved mga kaigsuonan. Mao kini ang ikaduhang elemento sa pagtuo. Ikatulong elemento sa pagtuo, kung tinuod gayod ang pagtuo mao kini. There is an element of embracing and confessing. So una, adunay kahibalo nga ilang nahibaw-an sa ilang hunahuna ug kana nga kahibalo ilang gigakos sa ilang kasing-kasing ug wala lang nila gigakos sa ilang kasing-kasing, kana nga kahibalo nagbunga ug aksyon mga kaigsuonan. Si Abraham,
Miabot kang Abraham ang saad sa Dios. Gigakos ni Abraham kadtong maong saad ug dili lang taman ra ni ana. Adunay aksyon nga miresulta sa kinabuhi ni Abraham. Hebrews chapter 11 verses 8 hangtod sa 10 ang giingon diri. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod. Time pa. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham. So, you see, ang tinuod nga pagtuo nagbunga og pagsugot. So giunsa pagtuo ni Abraham, adunay saad nga gihatag sa Dios kaniya, ug ang saad sa Dios iyang gigakos sa iyang kasing-kasing, iya gayong gikahinangup. Apan gumikan kay aduna siya pagtuo, misugot siya. So you see, ang pagtuo nga giingon sa mga tawo nga walay bunga sa pagsugot, peke na nga pagtuo. Usbo nato pagbasa. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang gisaad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo mao'y nagplano ug nagtukod. Mao kini ang syudad nga ang patukuranan dili gayod mapukan. Ang pagtuo ni Abraham nagbunga og pagsugot. Mao kini giingon sa Romans 1:5 ug sa Romans 16:26 nga obedience of faith. Pagsugot diha sa pagtuo. Kinahanglang ma-emphasize nato kining tulo ka elemento sa pagtuo mga kaigsuunan aron malikaya nato kining gitawag og believism. Hibalo mo unsa ning believism? Musumay lang ang usa ka tawo og sinner's prayer. Ginoo, Ginoo, akong giangkon, nga ako, makasasala, ako kang gidawat. Mura ba og parot ba nga gasumay? Paghuman og sumay sa usa ka tawo sa sinner's prayer, Kristohano na kuno. Luwas na kuno. No. Wala kay mabasa sa Biblia nga dunay gaparecite og sinner's prayer. Unya maluwas na ang usa ka tawo dayon. There should be right knowledge, kahibalo nga madawat nato, kinahanglang masabta nato ang plano sa Dios sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Ug kinahanglang ang kahibalo ato gayong gakson sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ug kining kahibalo nga atong gigakos sa atong kasing-kasing ug hunahuna adunay bunga sa pagsugot. Ug ang tawag sa ebanghelyo mao ang paghinulsol sa tanang mga sala ug pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Intellectual faith mga kaigsunan mao kana ang pagtuo sa yawa ug sa mga demonyo. Nagpangurog pagani sila apan dili sila luwas. Aduna sila'y intellectual faith. Pero kung duna kay intellectual faith, it doesn't mean nga luwas na ka automatic. Ang pangutana, gigakos ba nimo kini nga kahibalo? Have you embraced this knowledge? Ang imong pagtuo ug pagsalig kang Kristo nagbunga ba og pagsugot? Is there such thing as obedience of faith nga nahitabo sa imong kinabuhi mga kaigsuunan? So kining mga katawhan nga gihisgutan sa Hebrews chapter 11, dili ni sila mga tawo nga miingon lang og yes, I believe in God in these promises. And then pagkahuman, susama ra gihapon ang ilang kinabuhi, walay kabaguhan, walay kalainan sa ubang mga tawo. No, mga kaigsuunan. Aduna gayoy bunga, adunay kalainan. Tanawa sa Abraham, gibiyaan niya ang iyang pagano nga nasod, ug miadto siya sa dapit nga gipaadto sa Ginoo kaniya. Wala siya mahibalo kung asa kadto nga dapit, pero misunod si Abraham. Gumikan kay nagtuo siya sa saad sa atong buhi nga Dios. Kining mga magtutuo nga gihisgutan sa Hebrews chapter 11, naganto sila, pero malipayon silang naganto samtang nagpaabot sa saad sa Dios because they believed in the promise of God.
and they embraced the promise of God in their heart. And so, ang ilang pagtuo aduna gayoy bunga sa aksyon. Kita wala pa nato madawat ang mansyon nga gisaad sa Ginoo sa langit. Wala pa nato maangkon, pero ato kining gituuhan. Gumikan kay saad kini sa Ginoo sa tanang mga nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug gumikan kay nagpaabot kita sa katumanan sa saad sa Dios, ang atong pagtuo nagbunga og pagkabalaan. Nagpaabot kita sa saad sa Dios apan giandam nato ang atong kaugalingon. Ang tinuod nga mangga mamunga og mangga. Aduna bay mangga nga mamunga og santol. Ang tinuod nga pagtuo mamunga og pagkabalaan. Ang tinuod nga pagtuo dili mamunga og pagkadautan. Timan-i kana mga kaigsuonan. So kung muingon ka nga I believe the gospel, it doesn't mean that you are saved. It doesn't mean that you are in the faith position. Kinahanglang ang imong kasing-kasing muduyog sa imong gituuhan sa imong hunahuna ug kinahanglang aduna gayoy bunga sa pagsugot. Kinahanglang aduna gayoy ebidensya sa atong kinabuhi. There is a movement, there is a change of life. There is a confession. Dili lang ba ang mi-confess nga kita nagsalig sa Dios. Aduna gayoy bunga nga makita. That's the gospel message mga kaigsunan. And it's plain and clear in Jesus Christ. So mao kini ang rason ni Pablo sa bersikulo 16 ug 17 nganong dili niya ikaulaw ang ebanghelyo. Ang mga gisuluban lamang sa pagkamatarong ni Kristo mao ang mabuhi. Nganong sigurado man si Pablo nga ang mga gipakamatarong lamang mao ang mabuhi. Gumikan kay sa bersikulo 18, gihatag ni Pablo ang rason adunay tunglo ang Dios. Paminawan ninyo mga kaigsunan. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit, batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga katawhan, nga gipugngan ang pagkamatarong gumikan sa ilang pagkadautan. So una, ang ebanghelyo importante gayud kaayo gumikan kay maora kini bugtong pamaagi nga makahiling kawas kita gikan sa tunglo sa Dios. Adunay tunglo sa Dios. Kung dili nato masabtan kining gikan sa bersikulo 18 hangtod sa kapitulo 3, bersikulo 19 mga kaigsuonan, dili nato masabtan ang ebanghelyo. Kinahanglang masabtan nato kining Roma kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Importante gayud kaayo, pila ka bulan siguro ang atong pagtuon gikan sa bersikulo 18 hangtod sa Roma 3 bersikulo 19. Hinaot nga sundan ninyo kini mga kaigsuonan. Taas kini nga pagtuon, gianam-anam nato kini og pagsabot, gumikan kay wala kita gadali-dali. Kinahanglan gyud nga masabtan nato kini og maayo, gumikan kay kalag nato ang gihisgutan niini mga kaigsuonan. Daghan kaayong mga nangamatay na karon nga ang ilang mga kalag galangoy sa impyerno, gumikan kay niadtong buhi pa sila nagtinapulan, nagdumili sa pagpaminaw sa wali sa ebanghelyo. Mainiton kitang nagwali dinhi sa kahanginan, gumikan kay ang giingon sa Biblia, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kining imong giingon nga pagtuo, kung wala ka na'y basihan sa Biblia mga kaigsuonan, tuo-tuo ra ka na. Ug daghang galangoy na sa impyerno gumikan sa tuo-tuo. Kinahanglang ang atong pagtuo adunay basihan sa Biblia. Ug klaro kaayo ang giingon sa Biblia, adunay tunglo ug kapungot ang Dios. Ang tanang mga makasasala misupak sa balaod sa Dios, nahailalom sa iyang tunglo. Unsaon man nato nga kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Dili pinaagi sa atong maayong buhat, gumikan kay ang atong maayong buhat hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Ang pamaagi sa Dios mao ang pagsulob sa iyang pagkamatarong ngari kanato. Ug kinsang pagkamatarong ang isulob niya sa tanang magtotoo, pagkamatarong ni Kristo.
Gisunod niya ang balaod perfectly ug gituman niya ang gisugo sa balaod nga bayran og dugo ang tanang kasalanan. Namatay si Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw isip pagpamatuod nga gidawat sa Amahan ang iyang gibayad pinaagi sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Ug unsa ang resulta niini? Ang tanang motuo kaniya nga adunay paghinulsol sa kasalanan, maluwas gayod, pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios, pagasuluban sa pagkamatarong ni Kristo. Ug kini nga pagtuo mga kaigsuonan, ang tinuod nga pagtuo adunay bunga. Ang tinuod nga tanglad mga limyon sa kahumot. Ang tinuod nga pagtuo mga limyon sa kahumot sa pagkabalaan sa iyang kinabuhi. Hinaot nga nasabtan nato kini mga kaigsuonan. Higala kung ikaw wala pa kang Kristo, ayaw na paglangan-langan. Undangi na ang imong ilusyon nga pinaagi sa imong maayong buhat, mahimo kang matarong atubangan sa Dios. Wala kay pagkamatarong. Gikinahanglan nimo ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Hinulsuli ang imong mga sala ug tuuhi lamang si Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Adunay pagkamatarong si Kristo nga iyang isulob kanimo higala kung ikaw motuo ug mosalig kaniya. Ang dugo ni Hesukristo mo'y maghugas sa tanang nimong mga sala kung ikaw motuo ug mosalig kaniya. Buhata kini karon higala kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Ang langit nung dapit gibiyaan mo, ug sayo tamianhi ka. Apan didto sa Bethlehem walay dapit, dapit nga kahigdaan mo. Jesus may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Ang langit nung panon nagaawit man, nagmantala sa ngalan mo. Natao ka sa hilabihang kakabus, sa kahimtang nga ubos. Jesus may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Miluog langgam adunay puloy-an sa mga kalasangan. Apan yutang bantok ang gihigdaan mo sa disyerto sa Galilee. Jesus may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Buhing pulong ikaw nga mianhiman, paglukat sa katawhan mo. Ilang gikoronahan ikaw ug tunok, sa Kalbaryo nagantos ka. Jesus may dapit ko nimo, ni ani ining dughan ko. Ang langit nung dapit pagabuksan man, sa pagbalik mo Ginoo. Ug madunggan ko unyang mga pulong mo, sa tupad ko may dapit ka. Ug ang dughan ko may kalipay,
buhay sa pagbalik mo, O Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.